Balay ni kanhi buluan Maguindanao Mayor Jong Mangudadato gipaarakan sa wala pa masayrang mga sospek. Gipaarakan sa kalalakihan ang balay ni kanhi buluan Maguindanao Mayor Jong Mangudadato banda alauna sa kadlaw ni atong Abril 1 sa barangay poblasyon Buluan sa Maguindanao. Naigo sa bala ang rooftop, main gate ug ang katapad nga gabalay. Dili pa matino sa kapulisan kung unsang kalibre sa armas ang gamit sa mga sospek. Hinoon swerte nga walay kinabuhing na angin sa mong insidente gawas lamang sa nangaguba nga kabdangan. Parain pa nga giimbestigahan sa kapulisan ang maong insidente.